Ato ang mabasa sa Exodus 20, verse 13. God said, "You shall not murder." Sa Bisaya pa, ayaw pagpatay. Kini siya nga sugo, nagapasabot nga ang kinabuhi sa tao, bililhon ug importante kaayo sa atubangan sa Ginoo. Dili lang kini nagapasabot nga bawal ang pagkuha sa kinabuhi sa uban, kundi apil usab ang pagpangdaot, pagdumot o kasuko nga makadaot sa uban. Kung magsigita og kasuko og dili ta mo pasaylo, murag atong giyatak-yatakan ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga magpuyo ta nga puno sa gugma, kalinaw ug pagtinabangay. Atong respetuhon ang kinabuhi sa matag usa ug ang atong kinabuhi. Regalo kini, gasa kini nga gihatag sa Ginoo para sa ato ang tanan. Ayaw kalimot nga ang kinabuhi bililhon ug importante. Kita magpuyo nga puno sa gugma ug kalinaw. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.